Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Ang anong mo naman og gigulbaan ko nga nagtanaw ni Lola. Looy siya pero murag oh. Nari kamunggay. Kakuyaw sa din nilang kamunggay dili oy. Lagpad makigdahon. Kanahan na magdali ko pagkuha. Unsa man naas ibabaw sa kahoy? Uwak ka na. May uwak? Ining dapita? Dili ba ka na ang uwak sa barangay? Naaragit siya magbalog sa ibabaw sa kahoy. Dool sa bintana sa bayang ng bato. Shoo! Pahawa diha! Unsa makamatagas uwak ha? Gamhanan ka? Ikaw bang sakop di ba ng bakukang? Ha? Shoo! Kuhaon ko rin bato. Shoo! Kinahalang palayaso din ako ng gama. Shoo! Shoo! Salamat. Pilupad siya. Uy, may laing mga uwak man is mga kawis unahan. Dili tingali siyang uwak sa barangan. May ka bang balita? Kay kunwa, Portlanti ka sa imong Namanam, ang mahal nga Reyna. Sulti na rin kung unsang imudang balita. Ang Reyna, si Reyna Santan. Gitaguan sa sawa. Si Reyna Santan sa ilawong kwarto sa bahay nga bato. O, ilaw nga kwarto? unsa man ang kwarto ha? Ang pultahan nini, mo ang bungbong nga bato nga nabuak dito sa ibabaw sa kwarto sa Reyna. Uy, gano'n ni katawa ka, mahal nga Reyna. Magkapahimuot ang maong balita. Magkapahimuot! O, gano'ng magkapahimuot man? Tungod kay nakatultol ako ni Anang lawak nga giingon mo. O, unsa? Ako ka ng lawak. Sud sa dugayng panahon. Unsa? Mao ka na ang ilang gihimong kwarto para kanako. Ardili ko makita na siya uban. Unya, unsa may sunod di mo buhaton, mahal nga Reyna? Sunod ka mo kanako, Elmo. Andoy. Ha? Anhi magpaabot ka nato ni ining dapita ang mga sundao. Ah, kamutanan sa daw. Pamati mo. May buhaton ang inyong Reyna. O kinahanglan kaming tulang ang mga lakaw ha. Ikaw lalaki. Ikaw ang mga kanila. Ani ka mo magpaabot ka na mo dini sa among pagbalik. Why bubiya ka ninyo ining dapita? Ang bubiya, mamatay. Sunod ka mo kanako, Elmo, Andoy. Dali na, Noy Andoy. La, niya na. Niya na ang linat ang dahon sa kamunggay la oh. Agay, mayoy na onanan ni kay aray, agay. La, inom na yun. Wala na sapot mo. Awa man ko sa puta, God. Ang suko-suko niya, agay, agay. Dali la. Painunti ka ini sa bawas kamunggay. Ayaw! Ayaw! Nalimot ko. Dili mo ka magpahikap na ako, no? Lagi. Asto, sige na, ikaw na lang. Ikaw na lang pahigop ni Lola igiin ang sabaw sa kamunggay. Ui, dali niya eh. Garibik! Hinay-hinayak po to. Oh, ano? Dali na, lingkod na. Pero makahigop ka ning sabiyaw. Sasabiyaw.
Laro nga lagi glitok to. Sabaw day. Lagi. Sige na, sige na, sige na. Agay. Dali, dali. Nagay to, sakit to gayo to. Do. Sige na, higop na gani. Rumawa na sakit mo. Lagi, o lagi. Di. Pre, Kapait. lula sa day. Kapait sa doy. Dali mo sa kamunuto sa kong naway. Nunsa mo ka na. Natad paselo. Paselo ako kay pait magkaan. Bawas ang uti, toothbrush diri ba? Bawas siya pa toothbrush. Nikay, pait na kayo, Nikay. Oy, unya na lang kumain mo, balik, ana. Sige na lang ka natito, panghilamos na dito kay nanay sa mo talain imong naong, nga murag iro. Nikay, ilaway ka na akong tambal sa init tubig, Nikay. Ha? Imo kong paimnon anang imong tambal? Anong paimnon mo naman si Lola? O si Lola? Anong paimnon naman siya, Lola? Nga ikaw may kisakit tastiyan. Gusto na nako nga iyang matilawan ang akong tambal kung dili ba pait. Di ba siya paitan ba? Pait man. Ambi-labi. O, ikaw sabto, inom sab. Ako na lang la. Wa may timpla la. Wa ka magduka. Nganong magduka man ko la? Makapaduka man ka ng maong tambal. Bi ako inom, be. Ayaw. Di, ayaw na lang. Di. Ayaw na lang dito. Sinikay lang ang akong patilawon ini. Wa mo ko'y gibati la. Wa, yun. Bisan gamay nga kanang katulgon. Wala. Wa lagi. Nga naman di ay la? Garapa? Unsa man na? Hilo na? Dili na hilo. Apay maukay na mo pagkatuog ni Adtong ni Kayo o Toto. Unsa? Maulang ka na ang inyong buhato. O kung makatuog na sila, ikaw ang duhi nga mo pahibaw ka na mo din siya sa tanang mahitabo dito. Nakasabot ka? Lola, paim na ako. Sige, mamugos man ka na. Sige, inom. Abe. Kamu da ito. Ayaw pag-inom to. Oh, tigay. Imong ko nagiwakli ang paggur nga baso-baso. Kaya na unsa man ka. Tambal man to. Uy, unsa ba'y gibati ni mo? May kiputang si tubig. Hinigay! Asam ka? Utilo ako ni Kay. Gisugod ako. Sige, sugo, Lola. Oh, Lo, Hinigay! Toto ay lang kasuko na ko to ha. To. Sige, buhat mo ni Kay, Lola! Hinigay! To. Loka kayo. Hinigay, di may mo matuog ka. Huwag ko may bawas akong buhaton. Ay pasag dinala na siya nga makatog to ta. Lola! Klaro kay Lola. Bidakpig na kasgawam sa kangitlit. Ay mamatay masab ko kung dili ko mutuman sa ilahan suga. Hinigay! Ay, pagkatuog ha? Hinigay! Usa may akong baton, aron di ka makatuog ha? Usa man, Hinigay! Ngano namalik kam sa ining dapita madabakukang. Aw, mahal nga Reyna. Nausya ba nga kong plano? Dili na sila angay nga makatog. Kinahanglang mga matay gud sila. Og ni akita ni ining dapita tungod kay aduna ko'y pangayoon nga gahom sa kahoy sa kamatayon. Kahoy sa kamatayon? Kuyawa na, God. Ang kahoy ba na nga nag-usab sa atong naong ang atong balikan, madam? Dili. Ay, unsa man na? Dunay laing kahoy ni ining dapita. Nga ang iyang gamot, mao ang makapatay sa bisan unsang gamhanan nga niya ining kalibutana. Hala, buwan po ipasabot nga. Bisang ang gamhanan nga sinikay. Mamatay kung makainom sa duga ni ining maong kahoy. Utsa? To. Pangitag paagi ga dili ko makadog. Duka kay ko to. Nakatog na lang di ka, katog na lang. Kaya wala kay mahimo pa, kinalang matog ka. Lola, huwag ko magkauyon ni mo ha? Usa man ka? Sudla na ginumong daot ang sprito, ha? To.
No, sa mariyang akong kabot. Unsa? Oy, ni Kay, ayon lang supaka ang imong duka. Kinahanglan nga mo pahuway ka na. Bawa din na, bawa! Sus! Ni mo! Tuko-suko to. Oy, kinala sundo na to si Madam Bakukang. Kay mas gamhanan siya kay ani ni Kay. Ano gagampusta sa kontra, Lola? Kuha na ito ka dito, ha? Pasal din na lang lagi sinikay nga mata. Nikay, bawa! Sekarang ko nabagang bawa niya. Mamatang ko respeto na mo, Lola! Bawa niya! Bawa niya! Bawa lagi! Bawa lagi! Ay ba, ikaw ha? Ikaw ron, ay, ikaw. Kinalang, madako usap ikaw itoy. Di, padaol itoy. Nikay! Padaol. Nikay! Tingog! Nikay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!